So hello guys, kumusta mong tanan? So ako no maura gyapon. Gikan ko gilantan. Bago ron na ulian. Hilanat nga dala ubo, so wala po na ulian sa ubo. Ug nausabong tingo guys kay tungod sa ubo. This video is life update ni mother guys. Kanang nagkalala man yan sa kanang sitwasyon guys. Kana bitong sa kadugay niya og hinigda maginit yang likod, tas napay sa mat siyang likod ug dapit siyang lubot. Actually ginatakilid man namo siya guys, kanang initan siya ba, and balak unta namo nga ilisan yung katre kay kanaling gabok na kayang katre ba, kanaling wala pa may kapalit kay mas unahon na mo yan tambal paitalis kinabuhi guys. Napoyasay guys nga if naay may kwarta gamay igora dyan na may palit og needs ni mama. Hindi makatumar siya ba guys, makatumar siya ng tambala. Sugod atong nagkasakit na si mama, nafila na akong kalisod raglam mo balik pagkabata nung time nga dili pa uso ang social media, nung time nga puro dula pang gitupang mapay uso nga cellphone. Hindi pa feel na ako ang problema ato karon nagkatubo ang edad murag ano ganahi. Unta kung nalantaw man ninyo guys, unta i-share niyo sa mga friends no og i-subscribe. Balanta-lantaw og vlog si mama guys kay maranta na kalingawan niya. Pag wala na sige na siya gunaw na sa sakit. Og karon guys among ipatakilid si mama kay nag-init na pod yang likod. Moayong na pod si mama guys kay di na pod siya kagwanta magtakilid pirmi. So maora ni guys no, di na nako taason ang video. Unta nga i-subscribe ninyo sa wala pa nakasubscribe, and mahimo pwede nyo i-share sa inyong friends, and maora ta guys. God bless ang tanan.